Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na pud ta mga higala dinhi atong tulumanon sa kahanginan. See on air, Catechesis on air. Og ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon mahigala nga Lunes man ni Martes. Pizza 7 na kini mahigala sa bulan sa Oktobre. Ayan, no, baguha pa lang yung nahuman mahigala ang among fiestas manhuyod o padayon mahigala nga to ang pagpangalagan. So kumusta naman? Nang hinaot kita nga anaa kamong tanan sa Kapiskay sa panlawas ni ining kabuntuhon. Hala no, may mudto na kanatong tanan manghigala sa ato dahil nga timbayaon usab og may mudto ang akong mga classmates no, si Padre Obing Masyon, si Padre Dami Hiramis ug ingon manusab si Padre Tonton Arnaiz no. Ato pong timbayaon og may mudto si Father Rama Ata no, ato ang station manager diri sa stasyon DYWC Teleradyo og ingon manusab ang atong igsuon dito si Brother Elmer Lugatiman dito sa kining dito manghigala sa kining Basay, you know, na kumusta na no manghigala nang hinaot kita manghigala nga ana gyud kitang tanan sa Kapiskay sa panlawas ni ining kabuntuhon. Abino ari na ta manghigala no sa ato ang CBCP News, balitang simbahanon ni ining kabuntuhon, mga dioceses nga grabe nga na mga dioceses nga grabe naigo sa mga kalamidad ini mga panahona, labi na gayon ang Masbate ug ang Cebu, Archdiocese of Cebu nanawagan karon og dugang mga hinabang alang sa pagtindog pagbalik no sa ila sa mga nagubang mga struktura. Gani ang mga katawhan karon usab na kinahanglan og dugang ayuda aron nga makabarug usab sila sa kalisod sa kahimtang nga ila karong nahiaguman. Balita magigala gikan sa Vatican, Pope Leo XIV subling nanawagan sa katawhan nga nag-ampo alang sa Santos nga Rosario alang sa kasulbaran sa problema sa tibuok kalibutan ilabi na gayud sa kahapsay ug kalinaw no. Padayon karon ang panawagan usab sa talahurong Santo Papa ngadto sa Estados Unidos nga dugangan pagyud ang paningkamot nga mahuman nga masulban na ang problema sa Hamas ug sa Israel dito sa Gaza. Mao kadto manghigala mga balitang simbahanon ni ining kabuntuhon ug padayon kita manghigala sa ato ang mga gimbuhaton. Padayon usab kita sa ato ang mga panawagan ug dugang hinabang alang sa atong mga kaigsuonan. Gani ni atong nakalabang Domingo kami diri sa Ayungon nakapahigayon usab kami og matud pa second collection no, among gidayon pong gihatag dayon nato sa social action nato sa Dumaguete aron maupod sa kini magamit dayon nila sa pagpadala og dugang hinabang alang sa nasangpit na lugar dito sa Cebu. Mao kadto mga higala mga balitang simbahanon ni ining kabuntuhon ug ari kita mahigala sa atong Saint of the Day. Aboy no ang atong Saint of the Day karon mga higala ang atong mahal nga birhen no karong adlaw gay sa ulog manato ang Our Lady of the Rosary. Our Lady of the Rosary. May bay na mahigala adunay kasaysayan pud kining mao nga kapistahan nato no. Niadtong 1716 adunay nahitabo nga dakong gubat didto sa Lepanto no, dito sa Lepanto nga diin ang pwersa naval sa coalition pinanguluhan sa naton sa Espanya nakig-asdang usab sa pwersa naval pwersa sa kadagatan sa Ottoman Empire kay nagplano po din tao na ang Ottoman ang imperyo sa Ottoman ngayang sakupon ang tibuok Europa. Bada nga may aksyon usab kini si Pope Pius XVII sigon sa iyahang plano nga sigon sa kining
Sigun sa kasaysayan may higala, nagplano ang Ottoman Empire o Turkey nga ilang sakupon ang matud pa Europa nga Kristiyanos, no, aron mahimong tibuo, aron mahimong tipik sa imperyo kan sa pagtulunan mao ang gitawag natong Islam. Manlawto ka nga nahitabo yun ang panagsangka tali sa mga puwersa sa Ottoman Empire o ang matud pa puwersa naval, no, Spanish Armada, o samtang nag-ampo sa Santos nga Rosario ang mga tao, nagpahigayon usab sa pakigsangka ang Spanish Armada o nagmadaugon kini, no. O gani ang maong kadaugan sa Kristyanismo gi-attribute ngadto sa Mahal nga Birhen. So karong adlaw mahigala ato gagidumduman ang atong Mahal nga Birhen sa Nuestra Señora del Rosario, Our Lady of the Holy Rosary or the Holy Victory. Abino alin na ta manghigala sa ato ang kining topic karon, no, additional manghigala, no, sa historical dimension of the Catholic Church. You know, sa ato pa ang matud pa ang foundational period sa kining Catholic Church or Christianity, nagsugod gid mismo kang Kristo, no, si Kristo gid mismo, no, sa diha nga giingnan niya ang iyahang mga apostoles, bato asana, Simon ikaw Pedro, Simon ikaw bato, ug ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong simbahan, o bisan gani ang ganghaan sa Hades dili makabuntog niini. Sa to pa siya gyud mismo, si Kristo gyud mismo and mao'y nagtukod sa santos nga simbahan, and then adun nagigitukod nga simbahan si Kristo. Unya padayon nga iyang gitagaan ang katungod ang iyang mga apostoles, no, giingnan niya nga panglakaw kung tibok kalibutan ug gibuhat sila nga ako mga tinunan ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. So mao kanto nga gihimo gid kadto sa mga apostoles ug mao tay gitawag nato og apostolic kana pag kining gitawag nato sa English og pagkaylap sa Kristohanong pagtuo. Unya aron mapadayon manghigala ang pagtulunan bisan kun wala na ang mga apostoles, adunay gitawag natong apostolic succession. Nga diin ang mga apostoles nangordina og mga obispo nga mo'y mopadayon sa pagtulunan sa simbahan, no. O gani ni spread yun, nilambo pag-ayo ang simbahan natong higayuna. Ug tungod lagi kay nahimo naman kining makailapon, gitawag kini ni San Ignacio sa Antioquia og Katolikos or kining gitawag nato og Universal Church. Ato pa ang gitawag ni ay og Katoliko mao gyud ang Kristyanismo mismo, no, ang simbahan nga natukod ni Kristo. And then doon nahitabo ang early persecutions kay matudlo lagi managlahi man lagi ang pagtulunan nga gitudlo sa early Christians sa naandan sa mga Romanhon. Mao kadto nga pinaagi ni daghang kaayo nga mga emperador, gisugdan ni Emperador Nero nga diin iyang na tungod lagi sa iyaha nga pagdaghang kay mga kalihukan nga makadaot sa simbaha sa kining Roma, nasunog ang Roma ug mismo ang mga Kristiyanos mo iyang gipasanginlan, no. Mao kadto nga nagsugod gidayon ang Christian persecution, no, gipangpatay, no. Apan sigon sa kasaysayan adunay usa sa mga emperador sa Roma nga na-converted into Christianity ug siya walay lain kung dili si Haring Constantino, no. Ug si Haring Constantino inubanan sa matuuhon usab niya nga inahan si Reina Elena, ilang napalambo gyud, no, napalambo gyud nila ang simbahan, no. Halos ang tibuok nga imperyo sa Roma nahimong official religion ang Christianity or Catholics, no. Apan nahitabo manghigala kini the Great Schism ni adtong 1054 kanang pinakadako nga panagbulag sa Eastern Rite ug sa Latin Rite, no. Kini bitong Latin Rite kining sa Roma o kining sa Eastern Orthodox.
So mo kanto mahigala no. Unya matud pa napadayon gyud gihapon ang paglambo sa Katolikong simbahan ug mao kadto nga nahitabo ang globalization. No unya hantod nga niabot karong mga panahon na no globalization na. So ada kita mahigala the Catholic Church relationship with society. Abi na mahigala ang Katolikong simbahan aduna gyud siya influensya sa society no ilabi na gayud sa panghuna-huna no kining gitawag sa in English og philosophical sa diha dapit sa philosophy no pinaagi nila ni Aristotle ug ni Plato ang kining gitawag nato og ang filosofiya sa mga Romanhon ug sa mga Griego nga mga filosofiya nasambuga ng mga higala na adapted ngadto sa Christianity sabada nga aduna na gitawag sa in English og Christian philosophy no unya matud palagi doon na po influensya ang simbahan sa political side no adunay mga kining gitawag sa in English og mga politikanhon nga mga hutong nga nasambugan po no sa panghuna-huna nga Kristyanismo ug gani padayon usab ang kining adaptation no kana no sa to pa ang Christianity dai mga higala munang daghan kayong mga pagtutol sa mga gitudlo usab sa Kristyanismo labi na gyud sa Katolikong simbahan nga mao gyud ang original nga simbahan nga gitukod ni Kristo tungod lagi kay ang simbahan dili man gud ni siya mo kana bang dili ang lugar maoy kanang gitawag nato i-adapt sa Kristohanong pagtuo ang Kristohanong pagtuo maoy mo adapt sa kultura sa usa ka lugar no so bada nga diri sa Pilipinas adunay mga pag-ampong nga kakaraan nga gi-adapt nato unsa man pananglitan kining gitawag nato og debosyon sa Santo Niño no kining gitawag og sinulog actually gi-adapt na gikan sa pagtulunan sa Kristyanismo gi-adapt ngadto sa kultura no o kining veneration of saints no gi-adapt gihapon nato na sa mga kultura in other words ang simbahan Katoliko adunay gitawag nato human dimension no nga diin mo kuan siya murabag kana bang dili na siya lahi sa kahimtang sa mga tao kung dili nahiuban na sa kahimtang sa mga tao. Okay, no? So again, mga higala, sa atong pagpadayon ini nga kalihukan, atong makita nga ang Katolikong simbahan aduna gyoy makasaysayanon nga sinugdanan. No, gikan gyud mismo kang Kristo. Ug tungod lagi sa mga apostoles, kini ang gitawag nato og evangelization ug apostolic succession hangtod karon nagbarug paghihapon ang Kristyanismo. Although nga dunay mga baton palagi gitawag nato Reformation sa panahon nila ni Martin Luther ug daghan pang mga reformers, pero ang simbahang Katoliko nagpabiling malig-on. Kay doon na ba giingon si Kristo nga bisan gani ang ganghaan sa impierno dili makabuntog kanimo. Ayan no. So again, sa atong pagpadayon sa atong pamalandong, pangayoon nato sa Ginoo nga unta kini mga pagtulunan nato sa Katoliko, hinay-hinay gyud nato gyapon mapalambo. No, dili gyud nato ingon nga matud pa i-compromise nato ang ato ang mga pagtulunan sanglit na sayod man kita nga ang mga pagtulunan nga gitudlo kanato sa atong simbahang Katoliko aduna gyud tipi no ug matud palagi kalambigitan sa pagtulunan ni Kristo. Pangadto kamo sa tibuok kalibutan ug himua sila nga ako mga tinunan ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sa daghang salamat sa pagigubang kanako ug mayong mudto Pilipinas. Salamat.